Unya miadto si David kang Ahimelech nga pari didto sa Nob. Gisugat siya ni Ahimelech nga nagkurob ug giingnan, nganong nagkahiusara ka man? Si David miingon kang Ahimelech, gipaanhi ako sa hari alang sa usa ka tuyo ug gipasidan-an ako niya sa dili pagsugilon kang bisan kinsa bahin sa iyang gisugo kanako. Gikasabot ko ang akong mga sakop nga mag-abot kami sa usa ka dapit. Karon unsa may atong makaon diha? Hatagi akog 5 ka buok pan o bisag unsang makaon. Og mitubag ang pari kang David, wala ako'y pan nga ordinaryo karon, apan ani ay sagradong pan. Apan ang makakaon lamang niini mao ang mga batan-on nga wala makapanghilabot og babayi karong bag-o. O gitubag ni David ang pari, ang tinuod kong paingon kami sa gubat, dili kami pahilabton og babay. Bisan gani sa mga ordinaryong panaw, kinahanglan magbalaan kami og labi na gayud karon nga kami adunay tuyo. Busa gihatagan siya sa pari sa sagradong pan nga gikuha nagikan sa atubangan sa Ginoo o giilisan kini sa bag-ong pan kay wala may laing pan didto gawas niadtong pan nga gihalad ngadto sa Ginoo. Niadtong adlaw may usa sa mga sulugoon ni Saul nga nagbuhat og tulumanon sa atubangan sa Dios. Siya mao ang duig nga taga-Idumea ug pangulo sa mga bakero ni Saul. Unya miingon si David kang Ahimelech, aduna ka ba'y bangkaw o espada? Wala ko madala ang akong espada o hinagiban kay dinalian man kaayo ang sugo sa pari. O mitubag ang pari, ania ang espada ni Goliath og Pilistihanon nga imong gipatay didto sa walog sa ila. Ania giputos kining panapton luyos sa ipod. Kung gusto ka dad-on kini kay walay laing hinagiban dinhi. Og mitubag si David, walay lain nga sama niana, ihatag kana kanako. Unya milakaw si David kang Saul og miadto kang Akis, ang hari sa Gat. Ang mga sulugoon ni Kis miingon, dili ba mao man kini si David ang hari sa Israel og nga ilang giawitan sa ilang pangsangyaw? Si Saul nakapatay og 1,000 lamang apan si David tinag 10,000. Kining mga pulonga gitanom ni David sa iyang kasing-kasing ug nahadlok siya pag-ayo kang Kis. Busa giusab niya ang iyang panlihok atubangan nila og aron ingnon siya nga buang gipamatikan niya ang mga sira sa ganghaan og gipabisay siya ang iyang laway diha sa iyang bungot. Unya miingon si Kis sa iyang mga sulugoon, nakita ninyo nga buang ang tawo, unya nganong gidala man ninyo siya nganhi kanako? Daghan na akog tawong buang busa ayaw na kana ninyo siya dad-a dinhi. Dili mahimo nga pakasuk-on ko siya sa akong balay.